Okay? Mauninig ato ang daan diri sa lungsod sa Matalom. Nagsugod ni sa barangay Saragosa guys. Di ba sa una labing kuan ano, ngit-ngit pero lamdag na. Dinhi nagsugod ang ato ang unsa ka danag na ang ato ang daan diri sa lungsod sa Matalom. Mao ni atong street light. Gikan ni sa national nga budget niya. Nagpasalamat dayta sa ato ang gobernador si Ikot Pitilia, sa atong congressman diri sa 50th district of Leyte si Carcari o atong mayor Eric Espahulio. Mao na ni dan niya, mao ni barangay Barangay Saragosa. Dinhi nagsugod niya moadto pa padung sa Barangay San Pedro, dayon Barangay sa Caridad. Atong suruyon dama dinhi nagsugod ang kadanag sa ato ang dan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Nindot ano sa una ngit-ngit pero karon super kalamdag na guys. Niya ni update sa daan nato diri sa lungsod sa Matalom guys. Unsa ka danag na inangit-ngit muratag syudad naton pag ubang barangay atong suruyon unsa na bay update nito. Okay? Ikot pipi tinuray nga serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Sulit nga to mo bisita ta sa padung tas barangay sa Matalom. Minahal kong Matalom na. Okay? Diya ta karon sa Barangay San Pedro Highway guys. Ano ni update sa ato ang karsada diri sa lungsod sa Matalom. Sa unang iub pa pero karon unsa kadanag na ang ato ang karsada. Kinahanglan jud nato ang pagdinabangay aron magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan kanunay ang ato ang gobernador si Ikot Pitilia, sa ato ang congressman sa 5th district of Leyte si Carcari, atong mayor Eric Espahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Mao na update di ba sa unang iub ning barangay San Pedro no nga highway. Unya mao na ni ang kuan sa diri nga porsyon kay Siga. Nya diri nga part mao na ni king Siga guys. Nya I hope nga magtinabangay jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga serbisyo without purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko mao na ning update dan gikan sa San Pedro padungan ni nito sa kuan sa San Tapi amat to taron tas barangay Caridad Sur, barangay Itom o barangay Santa Fe kung unsa na kadanag ang lungsod sa Matalom. I hope nga magtinabangay dito kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ikot pipi sinuray ang serbisyo with a purpose alang sa lungsod. Okay? Ato gayong suportahan na ang administrasyon headed by atong buotan o maabtik ni Mayor Eric Espahulio aron magpadayon ang kalambuan diri sa atong lungsod. Mga binati o minahal kong Matalom nun. Okay, maunig barangay Norte guys. Lamdag na siya guys. Maunig update sa ato ang daan diri sa ato ang lungsod sa Matalom. Padong Santa Fe atong atuon barangay sa Caridad Norte. O na atong daan diri sa lungsod sa Matalom. Ako man hinaot nga magtinabangay jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buotan ug maabtik nga Mayor Eric Espahulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Iko pipi
tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan guys nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang musanong, daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Okay, balikon ko mga ni atong daan diri sa barangay sa Caridad Norte. Okay, good luck o God bless kanatong tanan. Dati og minahal kong Matalonon. Okay, mag-update ta sa atong street light diri sa lungsod sa Matalom guys. Mao na ni gatong daan sa barangay Caridad Norte. I hope nga magtinabangay jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan o maabtik nga Mayor Eric is Paulio. Ato silang tabangan guys aron magpadayon ang kalambuan diri sa atong lungsod. Okay, mao na nigdan mananigdan sa highway na to sa barangay Caridad Sur. I hope na ito gayong magtinabangay kita kanunay aron magpadayon ang kalambuan diri sa atong lungsod. Okay guys, mananig update sa ato ang dan highway diri sa lungsod sa Matalom guys. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mo lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang musanong, daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko mao na ni atong highway diri sa barangay Caridad Sur. Sa unang miklik no karon kasanag na sa lungsod sa Matalom. Mga binati o minahal kong Matalom. Maunig ato ang kuan guys, highway karon. Di ata karon mahimutang sa barangay Agbanga. Diba sa una ngit-ngit dyan pero karon lamdag na niya. Ako manghinaot nga magpabilin tang magtinabangay para sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, paana diba atong tanawon kung unsa ka lamdag na ang ato ang highway diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan o maabdik nga Mayor Eric is Paulio. Ato silang tabangan aron magpadayon ang kalambuan diri sa atong lungsod. Mga ni update sa ato ang dan diri sa barangay Albang highway ni siya makunik na nga sa barangay Santa Pia ato kung soroyon nito. Okay guys, sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o negosyo diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako manghinaot nga daghang musanong, daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, atong sa karon day mga ni update sa atong highway diri sa lungsod sa Matalom ni barangay Agbanga. Nya madto na punta sa barangay Itom guys. Ati og minahal kong Matalom no. Okay, di ata karon sa barangay Itom sa highway ni nga porsyon unya lamdag na si Jawa. Di na ta maproblema diri mao na atong dan padung na ni sa barangay Santa Fe. Di na ta na lamdag na siya no.
Sa una ngit-ngit ni dire, pero karon nga na bagong street light, kuan na siya mas kuan na jud, di na tamahadlok mo lakaw kay way suga inga na ba. Ako mang hinaot nga magtinabangay jud ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalo. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buotan o maabting nga Mayor Eric S. Pahulio sa tibuok Team Pahulio. Kaya maning daan diri sa barangay Itom, diri sa lungsod sa Matalom guys. Magpasalamat jud ta. Kinahanglan jud nato ang pagtinabangay panaghiusa para sa atong lungsod ug kayuhan sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Palikon ko ang pagtinabangay kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom mo atong hinagiban sa kalambuan sa atong lungsod. Naalindot na sila nit aron mas kuan niya. I hope na ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buotan ug maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio aron magpadayon ang kalambuan diri sa atong lungsod. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name, sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name, sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing Your praise.